na sakit og cancer kaniadto, padayong positibo ang paglantaw sa kinabuhi sa usa ka inahan nga malampasan ang maong sakit. Pinaagi sa pagsunod sa abiso sa doktor ug hugot nga pagsalig sa labawng makagagahom, duha ka tuig na siyang magsaulog og Pasko nga cancer-free na. Ani ang iyang istorya nga puno sa pagpasalamat karong Pasko sa report ni Argil Relator. Ang sakit nga cancer mao'y nagunang hinungdan sa kamatayon sa tibuok kalibutan. Kini base sa datos sa World Health Organization kun WHO niadtong 2022. Hinuon dunay paglaom sanglit daghang naayo gikan sa maong sakit tungod sa early detection o pagsunod sa saktong treatment. Usa ni ana ang mag 71 years old na nga si Melchora Opeña Legaspi. Tuig 2015, dihang na-diagnose siya nga dunay stage 1 papillary carcinoma o thyroid cancer. Retire na ko, na-feel na ko nga dili. Pag-retire na ko, na-feel na ko nga dili na ko kakuan ka nang dali ra ko makapoy. Dayon, maglisod ako magtulon. Moto nga, ultrasound na po ko iprangkahan, di ko niya dayon pa yun nga. Mother ka ng imuhang papillary carcinoma, 4th stage ka na, nahugnugog ko nga. Milabay pa ang pipila ka tuig nga iyang gidala-dala ang maong sakit. Apan sa kahadloksap nga sayong mawala aning kalibutana, mao'y nagtukmod kaniya nga magpa-opera na niadtong Hunyo lang sa niaging tuig. Pag-discharge na ko, sulod na ko nila sa kuan tan-aw sa MRI man siguro to or ultrasound. O kanang murag sa tube gani ang gisulod ka. Gitan-aw nila ang akong kuan after sa operation pag-radiation. Walay nakita na nila nga kuan. Praise God, hallelujah, gyud. Nawala man ang iyang sakit nga thyroid cancer. Apan ang giagian sa hiwa sa iyang tutunlan, mao'y nagpabiling buhing timailhan sa dakong pagsulay. Wala gayud siya ni buhi sa pag-alagad ug wala nilubad ang iyang pagsalig ngadto sa Ginoo. Surrender lang gid ko sa Lord nya. Ikaw na ang kuan kay ikaw gid ang tag-iya sa akong life. Nya, gusto pa kong mabuhi. So praise God. Tanan ang mga doktor dito, wa gyud ko na feel nga kuan ba sakit pag-opera. Kini na ang ikaduhang Pasko nga puno siya sa pagpasalamat tungod kay cancer-free na siya. Pasalamat jud ko sa Ginoo, labas sa tanan nga nag-care sa tuwa kung kinsa tong nagsampit sa ganaha. Kuan, iya gyud ang ginatabangan basta mo ampul lang ka sa iya. Og ngadto sa akong pamilya nga nag-support po sa kuha kung wala pa ni sila ni Faye ug akong mga anak na maunsa lang gyud ko. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.